after ana mo usa naman ka tuig kapin ang ako ang pagserbisyo as isip abogado diri sa Tanhay. So nay mga programa ang pundok BTS basta tinuod anay serbisyo. So kung unsay akong mahatag nilang assistance whatsoever mo kuyog-kuyog nasad ko nila. So dili lang sa ako ang profession isip abogado, but also tabang-tabang po sa amo ang especially sa among community outreach programs. Nakatabang gyud ang grupo sa BTS kay sila gyud moy silbi naningkamot nga ma-organize ang katawhan. So kung siya pod naghatag og silbi giya nako kung unsay mga panginahanglanon sa mga katawhan diri sa Tanhay. Kung dili kita ang mulihok, kinsa pa? Unya kung dili karon, anus apa? Aksyon! Balita! Mga Salma, 11 na ining BTS. Nagsugod gyud kini dili lang na tungod kay abogado ko, but kami ni Dong Neil Manggod, Vice Mayor Salma, pariente gyud mi, second cousin gyud mi, kay ang akong mama Torres. So sa first cousin ang akong mama og ni former or the late Mayor Baltasar Torres Tefes Salma. So tungod ana dugay na gyud ming magkaila ni Dong Neil, close gyud pud mi. So kadtong ni sugod ko render og legal services, ni reach out ko nila nga mo establish ko dirig office. Nagpasalamat gyud mi niya og ni Manong Jordan Salma na iya kong giatagan og higayon nga makaabri opisina diri sa ilahang compound. So after ana mo usa naman ka tuig kapin ang ako ang pagserbisyo as isip abogado diri sa Tanhay. So nay mga programa ang pundok BTS basta tinuod anay serbisyo. So kung unsay akong mahatag nilang assistance whatsoever mo kuyog-kuyog nasad ko nila. So dili lang sa ako ang profession isip abogado, but also tabang-tabang po sa amo ang especially sa among community outreach programs. Nakatabang gyud ang grupo sa BTS kay sila gyud moy silbi naningkamot nga ma-organize ang katawhan. So kung siya pod naghatag og silbi giya nako kung unsay mga panginahanglanon sa mga katawhan diri sa Tanhay. Okay, so di man kay mapugnan ba? So nakasuroy-suroy na ba ka tibuok ka 24 ka barangay kanang murag kumbaga nakihimamat sa ato ang una sa 24 ka barangay sa syudad. Oo, ang usa sa mga dagkong programa nga among nasugdan diri sa opisina is katong nag-outreach program sa Barangay 7 sa Lauton. 200 plus children and their families became the beneficiary of our Christmas outreach program. Nagbuhat po kami sa maong programa dito sa sa Sitio Lumboy sa Barangay Tugas. Onya nagsugod na pud kog paila-ila sa Barangay Asagra ug sa uban pang barangay. Labi na dito na po niya pohon at ta sa Barangay Paliw ug sa Barangay Santo Niño pohon. Kung galing doon na kay lakaw niya, na yung hinahanglan nimo og tabag sa sa legal, doon na ba mabili nimo diri sa imong buhatan? Oo, siyempre ako nalipay pud ko nga na ako'y masaligan nga kauban diri sa opisina, si Attorney Luana Abada ug si Attorney Brian J. Nuike. So kung na ako'y mga lakaw nga kailangan nga wala ko diri sa opisina, lipay ko nga na ako'y masaligan nga duwa ka kusog pod kusgan nga mga abogado. Imong kuang tong sa mensahe message sa mga Tanhayanon ilabi na ning adlaw sa sigasing Valentine's Day. Well, happy Valentine's Day sa tanang mga katawhan diri sa Tanhay, and ako I am looking forward to an opportunity nga magka-meet gyud ta pohon, mag-ila-ila kay dako gyud ang pribilehiyo nga kita magkahiusa niya pohon sa mga umalabot nga mga tuig. Lay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Aksyon! Balita!